Sabi si Tinting, sige naman katog ang mga kauban ng muli naman. Kapapluyag lawas na tawhana. Kalang inaya kong buhaton mo. Oh no! Unsa man ka diha? Sabi ko mo. Hala. Nguwa mo kag panty. Ay, saba! Oh no! Karoon ka lang. Ako dito pati. Suod ko ni si Muhang Bulingon. Magtagbo ka magiron. Ayaw, di ma. Ano siyang bagong pati. Tagbo ka magiron. Sige ka katulya. Laking, labay. Sige mo kagatuboy, oy. Kaya lang mga tao nang muli na. Tangal na bilin. Ang baro na nangakubog gani ron. Ha? Kita naman lang doon eh. Mau gani? Katugod kuya si Bogol aning kuwan eh. Pala eh. Tara. Ha? Oh no! Ayaw, di ma. Days later. Sa mas bay inting. Duha na mrong kadlaw. Wa mo tambong naon sa ka ano? Purtis ang tapula naglawas ito hana. Ako ngadtoon sila kung susihon basid na unsa. A few minutes later. Uy, Bayting! Kumusta, bay? Uy, nausam na mong naong, bay! Naong lago mo na! Sa magkikulata ka? Hinuktok ko ng stima na kung pagkitabuan ako sa kong itsura nung bay. Naong, bay? Abin mo ba, Jim? Kulata kong may sa kong sawa. Ya? Usari hinungdan yun. Nga akong suspek ikagay mo nagbutang panty sa kong bag. Oh no! Madahan? Sa kadaghan sa trabante dito, ako gayong pasanginlan. Ako bay, wadyo ko ilaing gisuspikan ikaw yun kay ikaw guboy naghandol sa mong trabaho. Di mo, God. Ang kadaot sad nimo, magsigim ko kay katugod, munang gisudlan og panty na imong bag, na ako di mo pasanginlan. Oh, sa tanang mga trabante kadugay na kong trabaho diha nya karupan hitabo nya. Tanaw na ko, muramag nakadikti ka nga sigog katug pero dilan ta na mabuhato na mga butangan mo panting akong bag. Tanawa, unsay resulta? Piting bulugan ako, black eye ko, kulata ko kay judo karate nito ko. Asawa din, kaning layas. Oh, unsay resulta oh. Aron makita nimo ha, og unsa ko nimo pag binuang oh. Oh, panty oh. Piki nang imong gibutang nako. Gibutang mo sa kong bag. So maka ang hinungda anay gud nganong nakuan man ani nakabuog mi sa kosawa tungod di mo. Tungod di mo. Oh no!